pangita. Cindy o Candy ang mga pangalan nila. Mabuti ay si Cindy o Candy, mga batang kahig-ulo. Hoy, Cindy o Candy. Katulog na mo, hoy. Anong gamatapaman mo? Tingtulog naman. Ha? Katulog na mo diya. Ipiyong na inyong mga mata. Ayaw na buka-buka ha. Sige, tirat-tirat na. Sige, dili gani mo mga tulog karon diha. Kana inyong mga mata. Tuslokon ko na. Mag-ilom na mo diha. Ayaw na saba-saba. Kita pa gani ko ninyong gakiat pa mo diha. Na. Anhaon yun ta mo diha. Unsa man, dili ba di mo mga tulog diya? Gusto pa mong magdula? Sige, magdula ta. Magdula ta. Tinuslo kay tagmata. Unsa man, mga tulog mo o dili pa? Pagtarong mo diya? Mga gahi-gulo. Paumukunta na. Nga naman day dito ta sa amo, no? Dito ta sa amo. Ay, hinuon na. Kaya na ako'y pirmi mga kadula. Sige, pabadlong pa mo para makuha na gyud ta mo, no? Isulod ta mog sako. Ansa man? Mga tulog mo o magdula ka mo, ha?